ang imong kagalingon sa kayo, ayaw yung kuno na ang hindi ka masulong. Ano na siya? So magigsuunan, God wants us to be like Him. So siya ang atong dapat kuyugan. Asa ang mga activities o mga butang nga mas makailata sa Ginoo, mas mahisama ta ni Kristo Jesus, mauna ang imo ng kinabuhi. In short, mong pili na ka sa imong pagkinabuhi karon. Imong lifestyle, usa man imong lifestyle karon. Nagapos kalibutan o nanakay ka ni Kristo Jesus. Imong pangunahuna nasa kalibutan na ni Kristo Jesus. Imong pagbati nasa kalibutan na ni Kristo Jesus. So sinsra atong pilian. And if you choose wisely, you will really become like God. So, ang argumento din sa mga ni Pablo, sa mga nagduda sa pagkabanhaw, kuno na anak kita ang nakabenepisyo. Sa tanan ng pangyaw-yaw ni Pablo din pinanatakasanday sa about resurrection, kita ang nakabenepisyo. Manang di kita angay magduda nga dunay yung resurrection sa mga minatay o mahitabo na on the last day sa diyang hukma ni Kristo Jesus ang tanang tao o ang tanang mga minatay. Amen? Katunggang pagtuo na ganina. In fact, kanang prayer is from the Christians. Ilang di-summarize. I believe in God the Father the Almighty, diba? Ito sa disamahan, ito ako sa disamahan, magkakawang sa tanan, umuha sa langit o sa yuta, etc. O ano siya rin paghukom sa mga buhi o mga minatay. That's a Christian faith nga butag o sa kakapsul. Ang sabi ko rin mong ituan. Ito ko samahan ng Espiritu Santo. Ito ko si Kristo Jesus na pagkamatay pa sa konsala. Kung dito ko nga doon ay pagkabalas mga minatay. Period. So mga isunan, ngayon ko, karoon na nakadungog ta sa kalainan ni Kristo o ni Adan. Kung nakibaw ta gikan sa ipaday nga pulong sa Ginoo, doon na jud pagkabanhaw sa mga minatay. Kung sa mga klaseng Kristohanon ka, bulakpol na Christian, pero kas bulakpol nga estudyante nga nagtuoy ni kaen sa klase, kapasar gyapon siya magdoy pa-promote siya kung grade 2 siya, mag-grade 3 siya o kung siya high school siya, second year siya. Dili. Kaya ang bulakpol nga estudyante so dili. Ang bulakpol nga estudyante wala siya commitment, wala siya tinuray nga pagtugyan, di siya tarong nga estudyante. Kaya yung una-una permigod na sa gawas, wala sa iyong pag-eskwela. The same thing na ito nga Kristohanon. Tingnan kita nga Christian ka, kinahanglan ang atong panguna-una, Christ gayud. Christ-centered, padong ni Kristo, si Kristo, si Kristo, si Kristo. Dili na ito muna-una, ublahin pa. Sa kinahanglan sa kong boyfriend, girlfriend, gano'n, no? Wala, di para may sakto pagtuo. O siya nag-iwi ka, nabili pala yun, sa'yo, kuyisan ko niya nga ito, para sa siya malain. Kaya kung siya siyang bilang nga rin, para sa siya makadungog. Kaya paminaw rin mo, makadakmud ka. Ako mga amigo manggod, ako mga amiga manggod, ako mga barkada pod, akong family manggod, wala pa sa Ginoo. Yung sama na ko sila pagdaog sa Ginoo, kung dili sad ko, kung kuha na sa duwa sa gamay sa ilang gusto nga limit. You are separate, holy, santos. Ikaw santos na ka. Dili kay gi-promote sa mga tao. Tungod kay Ginoo ni promote nimo nga santos na ka. Ang meaning sa santos is sanctified. Sa to ba? Set apart. Ang santos gikan na nga word ang santos gikan na ng santos. Ikuha na din Bisaya na to santos. Hindi mo na tong set apart sa to pa lahi na ka. Lahi na jud ka. May kung guys naglahi ka ng relihiyon, ayaw ka lain niya, nakitinod jud, lahi man jud ka. Lain ang kinailaw, uy, nang bulan ka lang ka kinailaw, no, dito. Pero sa may mo nakita na kung kalain, nindot o batik. Nindot ka, pero batik kayo, hindi na mo ka mumuwid ng mugod. Bakit ang mugod kayo, hindi na ka, gamay kami sa one for the road lang, di na jud ka. Sa gamay na kuwan, bilang kang di. Lahi naman ka. Gipalit ka sa dugo, sa mahal na anak sa Diyos.
Dili to ordinaryo nga tao. Hari sa tanang hari, Diyos sa tanang Diyos ang nagpakamatay para nimo. Ya imo na siya ibaligya, imo na siya ilabay-labay. Nga okay ta karon Lord, ikaw madili. Karon okay ta karon, isumba mo ko na ko dili, pero katataw na mas ginakukunahon na mag-asa ko, sa kumuhaton, etc. No. That cannot be. So muna nga, nasayod ko nga ganahan jud ta mo adto sa sunod nga level, magsaka ba ang atong Kristiyanong paglakaw? So usawa man na. May mo kag decision every day. Nga Lord, kaya akong mga timuha nga lawas nun, kalibutan ng patsya ni tantangan ni. Di ko ganana ni. Di ko ganana ni Lord, sige ang di ko ganana ni Lord, pero padung ka. Di ko patsya lagi Lord, patsya lagi Lord. Grabe na jud Lord, doon na jud kay ko Lord. Nilakaw sa kapadungan to. Kaya sige sige kag text-text, sige sige kag tawag-tawag, sige sige kag tanong-tanaw din ha. Tanan nimong connection ning kalibutan nga makabayran nimo putla. Dawe ihatag ba mahal mo kaayo ano? Gold ni, dami necklace na kuan kaayo. Ibrigya we. Ibrigya. Ano nang kutan? Kumakainom-dom lang kasi inyong kaniadto sa inyong kadahapon pa lamang. You have to make a clean break. Because si Kristo Jesus, clean break yun siya. Pag gikan niya sa langit, parabot niya din